Umanatino sa DSWD ang rason sa kataas sa paglinya sa mga payment centers sa Rumuklay Mugsap, laing iso no usap ang mitumaw karon. Kung unsa kini atong sayron sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Yes, Tek, nakaabot na sa DSWD ang issue kalabot sa pagkuyanap karon sa mga fixer kinsa mo isuhulan sa mga SAP beneficiary aron mo imulinya ug mo claim sa ayuda. Sukad gipatuman ang digital payment sa pag-release og cash subsidy sa mga beneficiaries sa Special Amelioration Program sa mga labing apektado ang panginabuhian bunga sa COVID-19. Tag-as ang linya sa mga accredited money issuer o payment center. Nasubay sa DSWD-11 nga bunga kini sa pag-claim sa uban bisan og dili pa nila schedule. Atong gihangyo ang payment centers not to cater, dili ta mo serve og mga beneficiaries nga dili pa gid nila schedule or wala pa nilapas ang ilang schedule para maka-giveaway gid ta nagit tay priority to sa katong mga beneficiaries nga nagi-schedule karong adlaw. Tagas gihapon ang linya sa pagkakaron. Gani ang uban sa milinya kaganiha, kagahapon pa ug mibalik lang sanglit na abtan sa cut-off. Linya sa SAP, gahapon pa ko dire. Balik ko karon. Ngayon, balik mo ka, ma'am? Kay gahapon, pagkasulod na mo, na after may cut off, nahutdan ako may number. Bali, ang istorya nila, bahaw na daw ni, ipabalik ni karon. Hinuon dunay mga center nga mubo na ang linya. Apan gipaimbestigahan sa DSWD ang nakaabot sa ilang impormasyon nga kuno dunay mga fixer kinsa gapabayad kutob 300 pesos nga mo imo linya ug mo claim sa kwarta. Wala na nahitabong pila, magbayad lang or ihatag lang ang ID, ihatag lang ang SAC forms. I don't know kay kinsa nila ihatag, but mao na ang nakuha na information, ma'am. Ihatag lang siya and ang iuli na is ang kadtong or ang ihatag na in return is ang subsidy but deducted na. Gisaad kuno sa StarPay nga ilang panubayan among hitabo aron mahunong gilayon kini. Nagsubay sa guidelines ang mga kabanay nga nakalista sa SAC form mao kadto ang alternatibong pwedeng maka-claim kung dili pwede mismo nga ang mismong SAP beneficiary ang maka-claim. Busa gipanubayan sa DSWD kung empleyado ba sa mga payment center o doon na pa ilang tao ang nahimong mga fixer. Tek. Okay, daghang salamat Sheila Vergara Rubio.